kita kunain kita yan na adi kita na kalugkog. So sa ano nga may ada didi ha kalugkog amoy nga magbel fuel ngan itinin nga hinumduman ang kanan Yolanda. Kaya may da nag-request bisita daw lunok kadalila ko no nakalugkog. May da didi mga mapapalit ni yung mga sugad dito nga taburiti. Adi kanda ano dito kanda Carl. Haligot lainin nito na kalugkog. Shoutout sa imo nga dito mo dito pamilya. Ang kay Ronald Pilandi Ruwa. Away din tira liwa kalugkog elementary school. Pwede din himog doon helicopter ada. Congratulations Doktora Jamaica Correlia for passing the June dentist na. Alaga duman kahusay nga balay na ikid. Wela Metal Corporation Wela Tex. Hindi ni kanda mana Creer kanda mana Jocelyn mana juicy, oo. Gasolina, awan, speedway, fuel, Jabis, Carwas. Hindi nitira din ni Barangay Hall. Evacuation area. Wala itong kay Dako, inin nga building agin tindog. Oo, good man ano. Tawadi mo ni Kapitan, Nikon ano. Evacuation area. Hindi ni Barangay Hall. Ikaw sang kay? May da kay gala yun. Good morning, good afternoon. Today is November 18 2024. Time check giduhay na number. Pamati ko mga alas 3 pasado na di ano. Oo, ano ya mapala na kita kunain kita yan na adi kita na kalugkog. Ano ya pala na lang kita kanan 50 la may the music. Oo. Oo. So sa ano nga may ada didi ha kalugkog amoy nga magbel fuel ngan itinin nga hinumduman ang kanan Yolanda. Oo ana kabahin anuhan na paglasorbo sa ito niya nga baga spot ano. Oo. So yan ha ito itong himang rawon kaya may da nag-request bisita daw lunok kadalila ko no iton kuha nakalugkog. So didi kalugkog may didi mga mapapalit ni yung mga sugad dito nga taburiti man mopay ko tini ikakadto dito tamo na tubangan dito ba't may talisay man mausay ay la kore pa resulta at luto. So adi kita na kalugkog kaya no adi kanda ano dito kanda Carl man may didigapon mga daba man. Oh tapos itinin nga kalugkog bridge. Haligot lainin nito na kalugkog nga naton papasya daw ni basihan pakialayon ha aton usainin nga burdada ambot kun hanin niya nga kuan nga lugar. Oo shoutout sa imo nga dito mo dito pamilya sang kay Ronald Pilandi Ruwa. Laga daw ano ada ka good man abroad. Hindi daw man Pagulaya low office may dagoton di na nakikita na di pagkabutihay pa ako ngayon di na mausay nga pagka mabusag na ambutong kay edad ko. So ano ha lusok lang kita nga di o tindin ni ha may da din ni storm surge prone area lusok kita din ni malusok kita pasya daw takayanot may didi ang ira kalugkog elementary school masulod kita. Pay kulop man ang tira didi amot kung may da klase oy amot may da klase walo gap di tira ko nga nakasulod na gap kita din na di man. Oo welcome to Kalugkog Elementary School. Ano ya yan sa agi yung tolotan ni Era Kapilya maron kita kunahan dapat Era Kapilya tipalik na ito man. Away din tira liwat Tanawan Wana district under Tanawan district itong Kalugkog Elementary School. Oo may da klase man aluag apin din agidot to na so libang ko no nagkikimpang-kimpang na luwat kita kaya wari kita makagpadayon at irim nun ano ba ito nga red alimatong. Pag tumar kong red alimatong wari nagyapak tumumar hanaton na maintenance nga kultsusin
Ada kay duha ka adlaw la. Dit na iya na Kimpang Tunyo. Oh. Amo din hiton. Kalugkog Elementary School. Pwede din himog dun hit helicopter ada. Dot helicopter. Man. May ayad na gihapon. So amo ito ato niya na din na bisita. Ani elementary school din niya Kalugkog. Oo. Taliwan. Matisugad luwat kita ngadto. Kanang Korea. In the aftermath of Typhoon Yolanda, this school was repaired through the combined efforts and armed forces of the Philippines, joint support of the Korean military, sponsored by the Presbyterian Church of Korea. Oo. May kalayton. Kay ginilasorbo din yan kuan Yolanda. Dolor na atong tiil. Damo pagod na expectan ano, damo na expectan red alimatong. Ada kaya di kukurukimpang pa man. Nagkurukimpang man kita lugod. Tiyo. Oh. Din tiket to ano may dito. Ay apa yang ako ana. Uy, hinin. Doktora. Anay ha? Congratulations, Doktora Jamaica Correlia for passing the June. Uy, dentist na. Tiya, taga din niya? Oo, taga din dito niya. Ngayon. Awat tiya na Cebu. Trabaho niya. Awat to na natrabaho. Ano't niyo? Anak? Anak niya. Agida, wadi mana? Nagkilag-lag ka nga yan. Oo, anong ngaran? Anong ngaran? Mana Pinky. Oh, gidaw doktora, adi Mana Pinky. Oh. Ulogod ano bata pa kada din eh. 26 mamay kala ano for passing the June 2024 dentist licensure examination. We are so proud of you. Nga patigya ton bungto hiton tanawan. Kaya mo bungto ka mga araman. Sige Mana Pinky. Mamay kala hiton. An ka kulop attorney luwatan at nakitaan siyempre itata baga una natot nakikita kaya pinagigihapon hin nga itong pagbinurbalabag baga makaga pahatag gihapon dito ahin pa si dungog bisan tawaray ka baga kapas aton in baga pagbati laba alagat oh kaya kalawat nakitaan nga tuna ano titindog nga da tanya ay pag dinara ay ikaw morbit na liwat ay kita ni Kalugkog ha Kalugkog hindi ni nga dapit oo linmusok kita oo alaga duman kahusay nga balay oh naikid lagat naikid damotriko din ni man damotriko mga bato ani din niya da heroina himadiruina na okay. Uy, inayad hindi niya balay. Rico. Oo, hindi balay kung hindi ni evacuation area dan din ni. Oo. Bagagin pintaran naman. Oo. May din ni basketball. Uy, natin din ni may din ni natin mga kuan, mga kasangkayan. Ani nga nito ikong gihapon ni Mano Charlie. Basierto. Oo. Tira din man tingin ko sa nga balay oh. Si man Rico nga balay dito. Ato pa dito. Ay bay ito diri. Pag siya magkasumay balay dito mga kanto. Tuyaw diri. Pero kaya nakikita ko ano mag-usit mga balay man din eh. Baduy haluwag pa ngayon nga di nangalimot naman na kinyan nga nasingan niya ako upaya naman bayan pag-ubuntat bayan pag-ubunitat kuan sinasakyan kanan. Oy ay bago di pa didi amoy din ni ano din ni kanang Santa Cruz naman din ni Budoy kanang Santa Cruz naman din ni di na ganang Kalugkog.
Halo. Ito yun, ano, pamagkano, pamasa. Kaya Santa Cruz na din eh. Ha? Kalugkog. Kanang Santa Cruz na din eh. Oo, sige. Oo, mabaking na kita. Kaya kanang Santa Cruz na din eh. Iba na din eh nga. Imang raon. Ano mo lang, mamayda. Oo. Baking na kita. Oo. So kanang Santa Cruz na din eh, dapit. Ay nakita baga pagtakaw. Sunod na laliwat, yung baga may datasingan tuon nga Santa Cruz liwat. May dadikir. Okay. Sugad kita, balik kita. Balik kong tabayan diri. Oo, dapat balik. Say. Yep. Nagusay dito mga balay. Santa Cruz. Hi. Ate ma'am. Nice smile ma'am. Damo ka nakilala mo to niya. Ano? Dapat nakilala niya pa yun. Ay, pekalop. Oh. May nagya pa yun naningilala. Kasi may din nagkikita. Oh, kakulop nakagkuhan ko. Kakulop nakikita to. Oh, sa akuan. Sigat to kita luwat ha. Salvador yan ha, di kita yung nakalugkog. Uy, shoutout mo ha, nagpadangat hinin nga buro. Nagpadangat hinin nga buruhaton. Oo, kan Ronald Pilanderoa. Oo. Oy. Si Ronald Pilanderoa, kung hino ka man. Oo, adi na. Your wish was granted. Pilan, di magkano-ano ka muni. Hindi ditigan to kanda kuan atot dito ada audiri di padidi dito dida amo na to dito ano Erwin Murabi kanda kap Erwin Murabi dito nagpadulong anak Batos birthday ko no anak ni Erwin Murabi ano't may dadi niya kalugkog pa may dadi di tindin ni may dagya pa din mga ano't nga ron Kurin nagyapon din nagayad ang motor. Tumatihit sugad kita nga di. Hinuman din barangay Captain Tonyo. Yan mamakyan na kita. Pero din niya kon may dan niya Uratex. May nagyapon din tubig ha. May din tubig. Ada din damot inwaw nira. Kain karoig niyo mag-drive. Adi man Wilatex, Uratex. May na di Wilatex. Man. Nagyapon din ni konsihala. Na okay, Wela Metal Corporation, Wilatex man may daan din ori ko ton kalugkog ba andi niya na ako Mano Ronald Creer ni Mano Juicy Creer atong konsehal ang bungton Tanawan Leyte may nagyapon din Kuruan at Loto tapos kung makuha kagyapon na makuha ka mga ano ba ton catering service may dida ay natong balay atong lapas na kita balay nira konsehal may dadinig hapon tinin nga birds ay ano may dagya po din nagaya din motor tinin nga birds killing store and motorcycle parts ligid lang kalsada ha adi lang didapit ka kalugkog niyan may datatat ko kanon agiyon itubtuban hinin ay ba tubtuban hinin tubtubla din itong kalugkog kaya dito mo nandito itubtuban na ba dati luwat nga gasolinahan awa mo din ka daman na Creer at daman na Jocelyn man na Juicy ha din man at balay nira dida tapos amin din rapidi kung mapahid ka mo't mga kuan
mapagasolina, awan speedway, fuels. Oo. Ngan an rapidi. Ay mga paride niyat mga auto andin hiliwat rapidi. Oo, man mapalain. Adad dida. Ha? Oy. Shout out tayo. O mga gasoline boy. Oo. Sumabaking na kita. Pataliwa na ni mga atras. Adin da ako sarap yan. Yay. Tapos maparong anay. Pero nakaminis mamay kaletong 13. Tapos mas tisugad luwat kita. Kinito man kitang karatula dito kan naman na Juicy Career in honor of Holy Cross. Kano ito nga sana nga turok ba? Matukob ba? Oo. So yoy, didi wala tayong kaupay pagbasa ha. Attorney at law may den didi. Kung baga mapanotaryo ka mo, adi nakalugkog. Singa dila ka mo man. Dito, dirayo man. Oh, at dito. Umalusok lang ka mga dito. Notary public. Oo. Damo yun may dali mga kuha na kalugkog ba? Oh. Tatapos, di pa, may dani banisil, karoyung banisil, may dani da. Oo. Man, ato dito banisil. Tapos tinin nga jobs. Oh, jobbies, carwas. Now open, do not block the driveway. Oh. Jobbies, carwas. Din na mamutang, ligit kalsada, di dapat may kalugkog ha. Oo, bakay 5 ini nga pwede magdudrungan pagpalimpyo ha. Oo, din didi ha. Ang jobbies, carwas, may din na pa shoutout. Oy! Shoutout! Okay. Okay. Jobbies, carwas. Oh, may didi. May pakita. O siyempre, ani ra barangay hall. Amo na taton sisingadian. Oo, amo din ni kalugkog. Rinipila, magano ka mo ni rinipilandi? Mano Ronald, magano ka mo ni rinipilandi? O patod. Oo, rowa ka manggihap, rowa. Maitrowa patod to namon, patod namon itrowa. O Romano Dudong. Daw mo to niralo Kanlulo Antonio origin. Oo, may dali mo go sa gap mga balay. Manamo din ito ni Rakapilya. Sumasi tisugad na kita nga di. Pera Kapilya. Ang kanilin din ni balay. Oo, say. Rico. Ano din itira din ni Barangay Hall. Oo. Santa Cruz. Pakayaan kita ira. Pero kadiyan kita dito ira Kapilya. Yung para sa Dodge. Adi ko. Thank you. Takahimtang. Wasit pi ang hajin. Mana? Hinupadtuan kuan ang kapitan din ni. Toto? Mano Toto Modisto? Oo. Toto. Mano Toto. Din ni balay. Ay. At dida. Evacuation. Evacuation. Awa mo din tira evacuation. Ano pa to din niyang patrono? Santa Cruz. Santa Cruz. Hiramana Juicy nga nadton hermana no. Dati Oo. May dangay didingen kalugkog evacuation area. Mamay kalatong kay dako inin nga building agin tindog. Oo, good man ano. Man, dako ngayon itong tira din ko. Ano di mo? Oo, imano Toto ngayon din ni Modisto. Tira din ni kapitan. Didi ha barangay kalugkog. Oo. Bugto ni Ronald. Na akong classmatehan high school. Bakit nagbuburbanda kami hadto noong naghihap. Man, amo din haluwag da ako tira din itira ko ang evacuation area. Oo.
Taliwan. Din ni amo tiralot din niya da barangay hall. Uy mo usay ha. Ano ay barangay hall. Ay. Thank you for the blessing. Thank you. Tabi apoy ya iyo. Thank you. May nagbaribhi in blessing. Singan ni kami iyo. Thank you for the blessing. Pagsingan. Pangkolop. Oy. Bisita kita. Di mo ni kapitan. Hello, kapitan. Nakabiya mo nga tiyo din ni kon ano? Evacuation area. Hindi ni barangay hall. Pero tiyo din butante. Ba, Dakulay. Oo. Sobrang 600 mas. Ngayon. Papamati ko senior citizen ano? Oo, di mga pirmahan. Sige. Kanang kalugko ka na. Kanang kalugko ka na kung kanya na. Sige po. Okay, sakay. Opo, thank you. Ako na timano to. Bugto ni. Mo pigi bago na konto. Mo pigi na kahibalag ta. Us kadali. Tahala, suguron talanin. Ha? Di remedo ta pa di susulsugon niya diligid. Ayan, ibaga pagkuhan. Pabutin tayo yung 22 minutos. Parang. Okay. Okay kita yan na, okay. Nakakuha kita yan na, nadi. Di din yung dako nga balay, ha? Mga rikuhanon. Mga dakot kuhan balay. Uy, may da pa ngayon didi, man. Hindi niya grocery. Ano pa niyarahin niya grocery? Rin naman yan. Hindi ni grocery. Ginawa mga paboritong erim nun. Mga alcohol. Ano mo ito? Sa'yo na? Ay, ayos. Angkay. Nakaklibot-libot kita didi. Man, di nagsisiring. May dito din eh. Mabusag nga bata. Mga kaedad ko adad to. Ay, dapat di na ako ito. Man, tatugip da ako kip nga balay. May ini natong pagkaimang raw niya ng adlaw. May tungod again pagpadangat haton pakialayon ni Ronald Pilande Rua. Nga baga bisitahon ang Kalugkog. Ikaw sang kay may dakay galayon. Ala tagyakin trabahon. Kay boss magpo-problema kung tikain ako. Pero sige la kay ilakit 54 nga barangay nga atong baga pag kukuanon pag buburo kalabakan. Da buwas magupit panahon. Makakon kita makipar. Adore man nga tiil pero sige la nakatangkod pa man. Ay lagi ta pagsukoy padayon talay ni nga kinadlaw nato na trabahon. Ha? Ay la. Ano na kita yung David Solano. Again, this has been your friend from another stars. Iniin mo pabili lagi hapon mi yung iubos nga sangkay tunyo. Good night, sweet dreams, mwah chup chup. Bakon kita mauli luwat. Ay Oy. Gido. Mamay ka lang. Tahala.